Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Tierra del Sur. Dili ko mutukan. Kaya adlo ko, Senyor Minard Buenabilis. Naay kayo mo gawa saya kalimutaw. Adlo ko. Padre Freddy! Padre! Pakita na mo! Ay kahadlok na mo! Mga higala mo kami! La, ipakita ko nila. Patay ako, ani. Padre! Dagan ko, ato ko padungunan. Pagitaon ako, asa ang pultahan. Paingon sa yuta sa adlaw. Ato ko mo tago. Hala, Dugjo Mari, kasagbutan naman ni gisubay nato, oy. Og layo na sa ting dapita sa nahimutangan sa tuwa auto. Hala! Pare! Kusog ang bidagan sa bakilid nga bahin. Padung siya sa ibabaw. Hala, paingon naman na siya sa ibabaw sa bungtod. Padre Freddy! Balik din sa ubos! Ayaw padayon sa ibabaw kay delikado ang baba sa patay nga bulkan! Padre! Hala, wagin mamati ni mo, dong. Ni padayon, yun siya sa akin na ibabuan. Wala kita mahimo, Maki. Nahadlok man siya na to. Hala, oy. Unya, sa mataan ni Karon. Mamalik na sa atong agi. Delikado kining dapita kung mubundak ang kusog nga uwan. Oh, sige. Tana, ituro ba kayong kalangitan? Dako yun kayo ang dagoon. Mubundag yun ni Ron. Tana, Maki. Balik na sa atong agi. Okidoki dong. Kanugo niya, oy. Pari, unya nalisuan sa mayo pangisip. Nagduda ko, Maki. Nga dako og nahimong sa kulto ang pare nga si Padre Verde. Ni Samot, na yun nga wa ko makasabot dong Jumari. Hinahinayon na unya ti kagpasabot, Maki. Dong Jumari. Dili ni basta-basta lang nga bakasyon ang atong gibuhat. Dong, na naman kay gisulti na ako. Pero, murag partial na YouTube ba? O sinang ingrasya, nagsigi putok pa si daan ako. Nga kuni anak ko no tadin hiuban mo, hinugtanay, gyud ko no sa bakos. Tungod kay daghan pa kay kag-angay nga masayran nining atong lakaw dinhi sa lungsod sa La Tierra. Maki. Maura gihapon akong isulti dong Jumari. Wag yo'y angay nga kahadlukan na ni kinabuhi agawa sa Ginoo. Ug bisag usay mahitabo, matirang matibay. Maki. O lagi dong Jumari, matirang matibay. Ay naman ka napita ha, Iho Jo Marie. Paingo na kami nga mupauli na sa karaang bahay. Paminard. Hindi man day kamugikan. Sa hilit nga dapit pa. Kundi into maglatagaw ang nalisuan sa pangisip nga pare. Usa? Makaluluoy kayo ang kahimtang. Sa imong suod kayong higalang pare pa. Naluoy gidun tayo ko niya. Apan siya man mismo mo'y wa maluoy sa yan kaugalingon. Magsulti lang niya ta anong bahay na pa. Bye. Bye, Iho Jo Marie. Alang sa unsa pamangyod. Nga ila mang gihaguan ang pagpangita sa sembergwinsa nga Padre Verde. Wa si hinungdang pagkatao. Kila pa nang wa si hinungdan nga pagkahigala. Ponyong! Ponyong! Tuwa sa tadapan galawak si Punyong. Ako na rin subuha, Sir Maynard. No! Ayaw na! Wa ko'y isugo! Kanimo tar sila! Dali kay ngibalibad nga wa po si isuko na ako. Abi ako may mitingog ar mo voluntaryo? Ha! Iglas na gyud kay si Sir Maynard na ako. Buisit. Kisakit na nagit kay ko. Ang asa mong kakutong ni ako pag-antos.
Nang ikaw pa pili ni ako kasing-kasing, Sir Maynard. Kanong ikaw pa man gaunta, lisod ka man kay kabuton. Dili ko mo surrender, Maynard. Dili. Gusto na, Marcelo. Ikaw na. Kaya pabuta nga masuko ko. Nasayod kagyod nga ako lang mo ibugtong ni Dawat sa sangon aron na timanon ka. Kung sa pagtaro ko kayo yun kong pasuka. Kana, mo kana gusto ko. Ikaw diha, Darwin. Kana, mau ka na itaras nga gusto ko. Managsama ka mong dili normal nga mga tao. Gigamahan na ka mo sa demonyo, human gilisda ng inyong kasing-kasing o giya sa demonyo. Itagana ka ng inyong kaisog, inigabot sa husto ug tukmang higayon, nga buhian na kamo subay sa unsabi na hisuat sa karaang basahon. Ano nakagawas pa magyukagikan sa tinapang lawak po niyong? Dahil sila, Gikunis-kunis ka na lang unta nila ni Marcelo ug Darwin. bisan og sa demonyo na ang ilang kasing-kasing. Apan mo tahod ug muyukbo sila kanako. Kay ako lang mo ni sakripisyo gatiman kanila tar sila. Ambot na mo! Huwag na kutara! Wa na gyud kay hustong paminsar tar sila. Gikulipa na sa halos tanang tao nining karaang bay sa mga Benavides. Muna kung sa kanimo nga res taas sa karaang bahay, Maki. Okido. Oh, hala. Ang maldita nga sinang Tarsila. Niya paingon din, he. Unsa kahay tuyo ani niya? Hoy! Diyan magikan? Gikuyugan ako si Dong Jumarina. Kaya siya importanteng Diretso ginagaw. hagtubag ang akong pangutana. Gusto ko klarong detalye. Diyan magikan si Jomari? Ako? Kami si Dong Jumari, din migikan. Hoy, bugo! Ayaw kong pabalik-balik ka sa akong pangutana, ha? Kasayo na natubagod pangutana, ha? Siyempre, kami si Dong Jumari, gikan mi sa mong pagkabata, hangtod nga nanagkog, naingon na kami niin. Hoy, Onggoy! Ah, Ayaw ko palang utang ba yung mukha ka? Wa ko makikomedyan mong yungita ka! ah, Tinarong ko! Tarong to akong pakisulti ni mong kuanggula ka! ah, Tus lukong ko na kalimutan mo buanga ka. hala, sorry gid kaayo ng tarsier. Unsay nang tarsier? Tarsila ako ngan! Hoy! Bugo! Ay, lagi. Ingon ko tarsier ka kay onggoy man ko ako. Inglang tamparosa. Aha. Ono? Ingnon jod. Aron magsakit-sakit ko sa kong Hoy. aping. Banyaga, wa ko makauyon na imong tinubagan ako, ha? Bugal-bugalun ka! Mura na magdili, sus ang daw muragog unggoy! Bahalag unggoy, basta di lang po ko tarsier. Hiram! Wala lang tato ni mo to bayi. Kay ba og kang maldita kinas ng Tarsila? Mo nagiingon ko nimo Dong Jumari, nga matirang matibay. Wa ko sibugan, basta ako tuyuan. Maki, Gusto ko lang ipakita sa mong babae dong. Nga dili tanang uyamot lang si pananaaw, mahimo na niyang yatakan. may punto ka sab, Maki. Pangutana ko nimo, Tarsila. Unsa man na? Unsa man kuno'y rason nga imo manggiyano sa pagingan ug dili maayo ang driver ni Iho Jumari? Wa ko makauyon sa iyang tinubagan sa ako niyang pangutana.
ug usap-sab. Bisita siya dinhi. Busa isip usakos mga piniyalan ining baya. Makat-uno ta siyang tahod ug pagrespeto nako. Tar sila. Ang respeto maangkon lang gana nato kung kita makamaumuhatag nini ngadto sa atong isikataw. So, sa ato pa wa ko'y respeto. Gawa ko'y batas ng pagkatao mo ba? Mo ni buot ni mong palutawon karon? Ha? Sir Maynard? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!